Kanatong tanan. Ani na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dundoyano Senior alias Veridas. Of course, mag-auban gihapon nato din ang atong mga amigo no sa technical side, si kasamang Danny Luod o usab si kasamang Dax Ilumba. Okay mga tinahod nga tigpaminaw, sanglit 30 minutos raman ni atong tulumanon karon. Diretso din ta sa atong ihatag nga mensahe, no? Ang atong unang mensahe nga atong ipadangad kaninyo, pahinumdom kining mahitungod sa maong adlaw sa Ginoo ug unsa ang pagsimba nga sagad kayo natong makita no sa mga una natong ginikanan, labi na sa mga early church fathers o unang mga Kristohanon ug giunsa nila pagsimba ang Dios. Kay sa atong panahon gud karon nagkadaiya ang sistema sa atong pagsimba. Atong balik lang taon o unsa ang pagsimba nga Kristohanon. Unsa ang gisugo sa atong Ginoong Jesucristo katong diri pa siya. Now, sa atong pagduong Katoliko, di ba ang atong kumon, no? Mayong tag-kumon kay halos adlaw-adlaw o adlaw-adlaw naman yun ni karon, no? Kining magsimba ta nga ana gyud ang santos nga misa nga riya sa Biblia gitawag og the breaking of the bread. Sa atong pagtuong Katoliko gitawag ni nato og the highest form of worship diri sa New Covenant no sa bag-ong kasabutan. Nganuman tungod kay mao man ni ang instruction sa Ginoo. Na sa Biblia, di ba? Katong niingon siya nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao na nga ato gani ning taga-adlaw. Of course, ang atong maobliga gyud ta, obligasyon gyud kanang atong Day of the Lord adlaw sa Ginoo karon no, adlawng Domingo, siguraduhon gyud nato. Di ba? Kanang pagtambong sa santos nga misa nga naa nato dinha makalawat ang tibuok gyud nga Kristo. Kay nag-ingon man siya, ang akong lawas matuod nga kalanon o ang akong dugo matuod nga ilimnon. Naa man nato na makalawat o makaon diya sa santos nga misa. The Holy Eucharist. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. O gunya, atong mahinumduman nga kining klasiha sa kaon ra ba, no? Gitawag po ni nato og sakripisyo, halad. Pero dili ni sakripisyong halad, no? Nga kadtong gihimo sa mga pari sa daang kasabutan. Katong dugoon ba nga halad nga himuon po nila gani no adlaw-adlaw pod. Katong dugoon nga halad nga mohalad sila hayop, mopatay sila og hayop. Sa atong panahon karon sa bag-ong kasabutan dili man to ang matuod gyud makawagtang sa atong mga sa no. Ang gipaabot nga halad mao man ang halad ni Kristo, ang sakripisyo ni Kristo. Kung kadtong ilang halad sa una, adunay pagkaon, now, ang halad po ni Kristo, naapoy kaon. Muna nga diha sa santos nga misa, halad man na, naagyoy kaon. Niya, ang iyang ipakaon, ang iyang lawas, di ba? Niya, ang iyang dugo, pinagi sa bino, atong mainom. Muna nga mutambong kita santos nga misa. Di ba? Pero moingon ang uban nga, di ba naaman na sa book of Hebrews nga dili na nasubli-sublion?
Now, ang gipasabot anang dili na subli-sublion kadtong dugoon. Ang gipasabot anak kadto ng halad sa daan nga dugoon. Kay dili man to mao gyoy tinuod nga makapasaylo sa atong mga sala. Ang gipaabot no sa atong pagtuong Kristiyano mao man ang lawas ni Kristo. Mao man ang lawas ni Kristo. Ang iyang kamatayon unya sa iyang pagkamatay now gihulagway po dato diha nga ang iyang lawas ato yung kalawaton kanon ang iyang dugo imnon. O ganang ingon sa uban nga kulang man ang gihungit sa pare. Okay, bino ra may hungit, so asa na magdugo? Lawas raman mo'y nakalawat sa mga Katoliko. Now, og ingon na naon pagsabot kulang yun. Pero sa pagtuong Katoliko, mga tinahod nga tigpaminaw, human sa consagrations pare ang pan o hostia, mahimong tibuok nga Kristo. Buhi, kay tibuok Kristo, buhing Kristo, buhi galing Kristo, di gyud ma-separate ng dugo. Kay buhing Kristo, lawas na man ni dugo. Matawag bago nimog buhi. Na bagoy buhing Kristo nya way dugo, di ba? So sa pagtuong Katoliko, sa mata sa pagtuo dili ta makulangan ana bisag hain gani ihatag sa pare, di ba? Bisan asa nang duha na ang kumplito nga makalawat nato tibuok nga Kristo. Ugunya mga tinahod nga tigpaminaw nganong ato man ang giadlaw-adlaw karon, no? Ato nang giadlaw-adlaw karon kay mao man ay katumanan sa tagna diya sa Malakyas 1:11, no? Malakyas 1:11 nga adunay putli nga halad nga pagahimuon ni atong masabot diya 24 oras kay gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop na ay putli nga halad nga pagahimuon ko no gipasabot diya sa mga kahintilan. Now, dili man na halad katong sadaan kay wa naman to, paundangan naman to, no? Katong dugoon nga halad, pero ang halad, no, ni Kristong dugoon kadto man tong iyang kamatayon sa krus. Pero ang handumanan ana iya mangipahandom, mao nang pagabuhaton nato karon ang handumanan na, no? Ang atong gi subli-subli ang handumanan dili kadtong dugoon nga halad, katong dugoon nga halad humanato ni Kristo mahimo kadtong iyang kamatayon sa krus. So mao na mga tinahod nga tigpamina. So kanang pagsaway sa uban nga ang anong gisubli-subli ang mga Katoliko, no? Now, ang gisubli-subli ang handumanan. Unya kanang halad po diya sa Santos nga misa, mao ra man na kadtong halad ni Kristo nga kausarang mahitabo. Kay ang handumanan ra man na, no? Pagpadangat man na, no? Pagpadangat, no? Sa epekto, no? Nga kita makaparticipate atong humana na hitabo, no? Katong kamatayon ni Kristo nga iya po dayong gipakaon ng iyang lawas o ipainom iyang dugo, no? Igo rata mi participate kay unsaon na lang di ta ka participate nga sila ra sa una punaon ni Kristo, punaon sa mga apostol, no? Dili kay ang kaluwasan para sa tanan, no? So aron ta makaapil mo nang gituyo na, no, nga ang maong halad masubli-subli sa mga kahintilan, no? Dili katong dugoon nga halad kundi ang handumanan na para nga makaparticipate ta, makaapil ta niadto nga matawag mo na ito dakong selebrasyon. Dakong selebrasyon mo na nga kung di kay tambong Santos nga misa, no? So dili ta ka participate. So mao na mga tinahod nga tigpaminaon sa kamahinungdano na. Unya gihulagway diya sa Malakyas 11 nga gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod sa pagsalop, adunay putling halad nga pagahimuon sa mga kahintilan. Sa tanan ba? Universal na. Kikatong sadaan, di man to universal. Pero kanang Malakyas 11, kanang halara diha, pang universal na. So, mao na kato kung giingon ninyo ba nga ang New Covenant religion, fulfillment na siya sa Jewish religion. Kay katong Jewish religion para raman sa mga Hudyo, unya ang katumanan pang tibuok kalibutan. Mao na nga ang halad hanggi punting way laing gitumbo kana kanang sakripisyo. Sacrifice sa misa.
Pero balik ko na to ha, dili na siya sakripisyo nga kadtong dugoon nga halad ni Kristo, katong iyang kamatayon sa krus. Kay kanang atong gisubli-subli ang handumanon man na sa kasara nga kamatayon ni Kristo. Oh, di ba? Nga iya pong pakaon ang iyang lawas. Painom ang iyang dugo. So, balikon ko sa pag-ingon ha, dili ta makulangan no, kung ang ihungits pare. Kinarang gustiya nga mahimong tibok lawas, buhi nga Kristo, so di ta makulangan. Nya gipaklaro man puna diha sa konsagrasyon gyud, no? Nga sa konsagrasyon sa pare, pakita gyud ng duha, oh, pan, hostia, bino. Oh, kay naa lagi ng duha pero sa pagpakalawat na, no, naa naman na mo tumaw din diha ang mga rason pod ngano nga ustiya na lay hungits pare, no, sa atong nahibaw na usa sa reason na kay daghan naman kay mga lawat, no, aghan na kay mga lawat, so kung mag-andam bugag bino diha, pagka binaril siguro mo andamon sa pare ana, dili mo day mahimo nga gamay ray andamon. Unya tungod sa gahom sa Dios, no, bisag ustiya na lay ihungit, no, kay nagtuo man ta nga mahimo man ang tibok lawas ni Kristo, naa na diha ang dugo kay buhi gud. So bisag kana na lay ihungit, dili gihapon ta makulangan, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. So pero alang sa uban, kulang kuno na atong gikalawat dili oy. Dili na kulang mga tinahod nga tigpaminaw. Kay bisan hain ana, imong kalawaton ang konsep ana sa pagtuo naaman diha ang tibuok Kristo. Ang imong pananaw kulang, no? Pero sa mata sa pagtuo dili na siya kulang, no? Pero doon na po no ay mga okasyon nga kung gamay ra mo tambong, gamay ra mo tambong sa Santos nga Misa, no, discretion po sa pare nga nga pakalawaton gyud sa duha nga ipakita gyud nang naa, no? Pero daghan na, mahimong bisan asa na lang ana mo ihungit sa pare nya ato nang hunaon nga dili ta makulangan. Pero alang sa uban, no, labi na ka ng mga kritiko nato sa itong pagtuo Katoliko, kulangan daw kuno atong nakalawat, no? Watay mabasa ana sa Biblia nga makulang ang atong gikalawat kung hostia ra o pan ra ang ihungit sa pare, no? Kay ang importante man diha ang pagtuo man. Dili ba din na mahimo, no? Dili ba din mahimo tungod sa gahom sa Dios. So kung dili na mahimo sa ato pa di ay ang atong Dios naa di ay dili mahimo. Pero sa pagtuong Katoliko, klaro man na sa Lucas 1:37, walay butang nga dili mahimo sa Dios. Mahimo niya ang tanan kung himuon niya. Bisan pagali ang pagbuhat og dawtan. Pero kay against man po na sa iyang kabubuton, mao nang dili po na niya himuon. Mo nang makaingon ta nga dili kahimo ang Dios og dawtan. Nga naman, di niya mahimo kay di man na niya himuon. Pero wa na magpasabot nga di gyud na niya mahimo. Di lang niya mahimo kay di man po niya himuon. Di ba? Oo na mga kilahod nga tigpaminaw. So, mao na. So, mutambong ta sa Santos nga Misa pero importante pod nga limpyo ta. Maangayan ta. Kay lain po kayo nga mugalawat ta. Kalawaton na to si Kristo niya di ta limpyo. O bitaw na nga doon na po sacrament of confession. Okay, aron malinisan ta, di ba? Tapos ba na musud tas balay, ya hugaw nga tong sapatos ba tsinelas. O mas mahim man gyud nga mulimpyo tas balay nga limpyo ang atong sapatos ba o kung isulod nimo na imong tsinelas, so mo nang itaktak sa nimo or magtiniilang siguro ka musulod sa balay, no? Parang limpyo, di mahugawan. So mo po na mo kalawat ni Kristo unya hugaw ta. So mo nang sacrament of confession indot po unta ato po ning i-discuss pero hamubo ra man niya tong oras. So mo na mga tinahod nga tigpaminaw. So ngano nga giadlaw-adlaw nato na atong Santos nga Misa kay di man pud ta kalikay ana kay kuan man na prophecy man na tagna man na sa Malakyas 1:11 nga natuman diha sa atong Santos nga Misa nga naman igikan kuno sa pagsubang sa adlaw hantod sa pagsalop naa kuno'y putli nga halat nga pagahimuon sa tanang katawhan magalina kay kahintilan. Gikan sa pagsubang
hangtod sa pagsalop. So imagine nimo na siya 24 hours na siya. So ngano man kikita ron sa Pilipinas kung naghimo ta ana, dayon pagkagabi ipod nangatulog ta niya kaysa ubang parte sa kalibutan na man puy gahimo ana kay adlaw man pud nila. So kung wa tay misa ron kinangatulog ta kay gabi sa ato niya kinaamay buntag o naam puy misa dito. So, mauna nga, mahuna-huna na ito nga gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop na agihalad nga ipakita diha nga ang kahalang dun sa Ginoo. Ang iyang gugma. So, pagka anindot mga tinahod nga tigbaminaw, no? Pakita gyud, no? Ato ginang handumon kanunay. Mao na nga atong giadlaw-adlaw pero kung di nato mahimo madlaw-adlaw pero kanang Domingo kinahanglan dili gyud nato si piaton. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Mga igsoon, doon naman ko'y hangyo nako nga hisgutan pod kuno nato ning mahitungod sa kinibang religion. Kay matod pa sa naghangyo, veritas ngano ba nga doon na may mag-ingon nga dili kuno relihiyon kanang Kristyanismo. Kay ang importante daw dili relihiyon kundi ang atong personal relationship ni Jesus Christ nga kinahanglan makabaton tag personal nga relasyon nga maayo ni Jesus Christ mo na gikinahanglan. So di na kinahanglan ng religion. Now mga tinahod nga tigpaminaw, it seems nindot paminawon kay importante man gyud nga maayo ang atong relasyon sa Ginoo. Kaya kung wa tay maayong relasyon sa Ginoo, sao mo nato pagkaluwas, di ba? Pero kana nga word gani di as Biblia di man puto kabasaan na. Nga kinahanglan kana bang litra por litra, word for word nga ang gikinahanglan kana lang atong personal relationship ni Jesus Christ. Word for word di tang kabasaan na. No? Pero dili puta mosupak ana. Nga kinahanglan maayo ang atong relasyon sa Ginoo ni Jesus Christ. Naatay personal relationship niya. Pero giunsa man na paghulagway ng personal relationship nato ni Jesus Christ, no? Kung masunod nato pod ang iyang sugo, ang iyang kamanduan dinhi sa atong pagtuo. Mao ka ng pagsubay sa mga kasuguan sa Dios. Of course, dili nato maangkon pod no ng merito ana nga tungod sa atong pagsunod. Kung dili kay sa atong pagtuo nga ang grasya na adiri nato by the work of grace, pinaagi sa grasya, mao nang nahimo nato ang maong mga gimbuhaton sa pagtuo. Gani mga tinahod nga tigpaminaw, kana gyung pulong religion naa man sa Biblia. Nasa Santiago o James 1 verse 27. Unya gihulagway diha nga ang matuod kuno nga religion mao kanang pagduaw sa mga ilo. Ako na lang idiretso ang pagbuhat og maayo sa atong isig katawo ug kanang magamping ka nga dili kabulingan sa sala. Di ka mamansahan sa sala. Mao man ay tinuod nga religion. Sa ato pa kung ibase nato diha sa James 1:27, ang religion mao na ang atong maayong relasyon sa Ginoo, maayong relasyon ni Jesus Christ, no? Okay, kung mutabang ta sa atong isig katawo kay ang grasya nilihok, no? Ang ebidensya sa grasya nga naglihok diri nato mao man ang mga maayong buhat, di ba? Kanang mutabang ta, mao man ay religion kuno, matuod nga religion. So kung ibase nato sa James 1:27, kung muingon ta nga kana galing uban mingon walay relihiyon makaluwas, of course di mo yun makaluwas ng grupo kay Jesus Christ may Savior, no? Pero kanang buhat diya sa pagtuo nga imong gisunod ang Ginoo, of course maluwas ka. Mo man ay work sa religion. Mo man na niya wa po tayo mabasa dili sa Biblia nga dili religion ang Christianity. In fact, religion ang Christianity kung atong sabton, no? Basahon ng James 1:27. Ug wa gyud tay mabasa sa Biblia nga wala kinahanglan na ang religion. Siguro kung for kuan lang siguro kining uban
nganong nakaingon sila nga wala kinahanglan na ang religion, personal relationship ra ni Jesus Christ, no? Kay ang ilang pagsabot siguro sa religion, sikta lang, grupo. O unsa po na abang system o belief, di ba? O grupo, no? Dili man na mao, no? Kay ang matuod yun nga meaning anang religion gani gikan na sa Latin nga pulo nga relegare. Na unsa may but pasabot ana, to bind back. Oh, kana bang pagbugkos pagbalik. Nganong ibugkos man ta pagbalik? Ibugkos ta sa Dios kay nalayo ta niya. Ihikot ta niya pagbalik. Mo nay but pasabot anang religion. Nya unsaon man nga mahukot ta, no? Matalian ta. Nga di ta makabuhi ba nga magpahawid ta sa Dios, no? Mahikot ta pagbalik sa Dios. No, ang pagsubay sa mga lagda diha sa atong pagtuo, mga tinahod nga tigpaminaw. So unsaon nato pagluwas kung dili ta mahikot, dili ta mabalik sa Dios, mao man na ang religion umbot pasabot ana. Pero kung hugaw na to ang meaning, buot pasabot anang pulong religion, mao na nga moingon din ta nga wala kinahanglan na ang religion. Ang pag-ingon nga wala kinahanglan na ang religion, sama ras pag-ingon nga wala kinahanglan na ang paghimo og maayo sa atong isig ka tawo. Kay matud pa diha sa James chapter 1 verse 27, mao man na ang matuod nga religion. Ang pagbuhat og maayo. Kana bitong uban moingon nga unya veritas kanang inyong tinuho ang Katoliko, daghang mga sakop diha nga nagbuhat og dautan. Nya religion man mo. Nya dili man na mao. Well, atong i-qualify. Kanang mga Katoliko nga magbuhat og matarong, wala nila gipalihok ang grasya. Ang uban wa nang gali grasya. Kay makakumit kag mortal sin, ang grasya mawa man diha nimo. So, kung ang ilang buhat dili maayo, so tungod ba na sa religion? No way. Kay ang matuod nga religion mo man ang pagbuhat og maayo kung imong sabto ng buhat 1:27. Di ba? So, kung magbuhat kog dautan, dili na siya religion. Di na siya matuod nga religion. So, atong i-qualify. Sa Katolisismo, kadtong mga Katoliko nga nagbuhat og matarong nagsubay sa pagtuo, mo to sila'y nakasubay sa tinuod nga religion. Kay mo man na ang matuod nga religion. Kuan ra gud, mag-reflect ra gud mo anang James 1:27. Sa 1 Timoteo 3:16 o 2 Timoteo 3:16 ba naa diha? Sa maayong balita Biblia, si Pablo klaro kayong gihisgot nga ang ilang gibarugan religion, no? Ingon si Kristo nga religion ko, ingon si Pablo day, no? Nga religion kuno ang ilang pagtuo. Now, moingon ka nga wa kinahanglan na ang religion nga anong gihisgutan mo na ni Pablo. So dili tinuod ng kanang giingon sa uban nga ang Christianity dili religion, no? Ug unya mga tinahod nga tigpaminaw, naapoy inag-ingon kagahapon ba to sa usang adlaw, ato nila ning i-apas, no? Ay apiki na nga tong oras. Ngano man kuno nga kitang mga Katoliko daghan man tang tigpataliwala, no? Nga diha sa 1 Timoteo 2:5 usara may tigpataliwala si Kristo raman. Now, mga tinahod nga tigpaminaw, mubuon lang nato, ha? Kanang gipasabot sa 1 Timoteo 2:5 nga usara tigpataliwala sa New Covenant. Usara may tigpataliwala sa New Covenant si Jesus Christ raman. Pero ang pagkatigpataliwala pinagis pagampo o pinagis pagsangyaw mao na mga santos o kato mga apostol tigpataliwala man to sila. No? Ingon si Pablo diha sa 1 Corinto 9:22, ingon siya nga sa mga Hudeo, sa mga mahuyang, nagpagkamahuyang, napagka-Hudeo ako para maluwas ko usab ang pipila kanila, no? Dili man mangluluwas si Pablo, pero nganong ingon man siya nga makaluwas siya. Okay, mahimo man siyang instrumento kung magsangyaw siya. Nganguban, nasayod, mahituod ni Kristo, pinagi sa iyang pagsangyaw, sa ito pa nagkapataliwala siya. O niya, litok man na pod ni
ni Kristo sa San Juan 20:19-23 nga bisag siya ang bugtong tigpataliwala ang gipadala sa Amahan, nagsugo man po siya, nagpadala man po siya sa mga apostol nga kamo usab akong ipadala. Sa baras nag-ingon siya, himoon po muna akong tigpataliwala kay musangyaw man mo. Di ba? Kaya pagsangyaw, buhat mo na sa pagpataliwala. Di ba? So, mao na ang tigpataliwala pinagis pagsangyaw o kanang pagampo ganin indot tag ato ning i-discuss ug ayon no sa sunod na lang pong Domingo, no? Ang pagkatigpataliwala pinagis pagampo ug pagsangyaw mao na pwede na to mahimo na bisan kitang tanan. Naa sa 1 Timoteo 2:1 nga no, kanang bersikulo 1 kay kanang 5 unahan man na. Sa 1 Timoteo 2:1 giingon ni Pablo diha nga ang pagpataliwala, mga pagampo, pangaliyo po himuon kunos tanang tao. Now, sao mo na nato. Bisag ikaw karong naminaw diha, gisugo ka anang bersikulo 1 Timoteo 2:1 nga mo pataliwala ka. Sa unsang paagi, kana ding mo kuan ka, mutabang kas pare nga pagpahibalo. O unsay sabay schedule da sa misa unsay mga buhat sa pagtuo, mutabang ka. O nagkapataliwala ka kung mutabang ka sa buhat sa simbahan. Di ba? Wala naman higong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw, hangtod sunod Domingo pohon, no sab? Kini ang inyong alagad, Silbert Dundoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Bagong Joy 4-4 pa 9 pesos ra Presyo habit sa face pero mas daghang hugas ni Kung siya katulo ani Diretso sa